Okay, hello guys. Nakog mountain karon and while waiting for me po to finish what I first is doing, ilaag sa ako diri sa park sa Mapletown Park diri sa mountain. Actually, I haven't been here before, so okay ba sa mga trail dire. But it looks nice. We have a map here. Let's check it out. So I'm currently here. Let's just continue walking. So, ang kuan day, ang akong share karon is answer lang sa mga question na ipang-comment ninyo sa YouTube, makapan ako na answer. By naaba mga organization, association o club sa mga Bisaya diha sa St. John. I know gamay lang mga Pinoy diha mao na nangutan ako kay sa Vancouver daghan kayo mga groups per province o dialect tungod sa daghang Pinoy. So, there is St. John, walay specific grupo sa mga dialect nga akong hibalaan. So, na-association diri, Filipino Association of New Brunswick. Sagol na siya na mga Bisaya, mga Tagalog. Although daghan na mga Bisaya pod nangabot. Shoutout sa akong mga bagong amigo. Daghan na mga Pilipino diri karon, especially sa New Brunswick sa St. John compared to katong niabot ko diri 2019. Katong nga time kay magkailhanay ra kita ng mga Filipino pag na-gathering or kanang year-end party. Kita nimo gamay ra gyud mga Pilipino. Ang nakanindot po dato is magkailatanan o mas united ang mga Filipino before. Karon daghan na kaayo, but especially kaning mga bag-o nga nangabot or kanang bag-o moabot diri sa St. John. Mailhan nimo kay kung imo tagdon murag mang snob. Kay murag di siguro sila anad nga ang mga Filipino diri kanang mag-greet mo, smile mo, mangumusta kung makakita og Filipino kay sauna maihas man big na mga Filipino kay tagsaraw man mikitag mga Filipino diri. Pero karon nagdaghan na kaayo, so ako gani usahay mauwaw na ko mo managad kay murag di man mo mansin mga bag-o ni makita nimo. So ingana lang, but hopefully instill gihapon na nga kuan batasan og culture na to ba nga managad. Ana lang. And kaning or mga Canadian, grabe na sila ka-polite. Musod ka og mall, na mag-una sila imuha. I-hold gyud na nila ang door para sa imuha. Mapabata man na or mapatigol lang nang mugi na ang batasan. And then nakatry ko gasud kog Pinoy bago pa na nakita diri. So jag mall sa pertahan, buyan na niyang pertahan diretso. So ang gasunod nga puti abi niya og i-hold sa tong door para sa iya, wala di ay murag rude bitaw, murag hapit siya na naigo sa pertahan kay abi niya og hawiran pod ang pertahan atong nag-una. Kay nga na man diri kung ikaw makauna, hawiran nimo mga simple lang gud kay nga mga gesture, pero nindot kaayo. Kung hanap mo magsakay mig bus sa una, kada munaog ka sa bus, mag-thank you gina sila sa kuan sa driver. Salamat gina sila. Nya kung musakay pod sila sa bus, mag-greet gina sila sa driver. Hopefully mapadayon na sa mga kuan, mga Filipino nga abot diri kay nindot kayo nga kuan, mga bata na to puhon magdako nga iyana ang makita, di ba? So ana lang. And sa susunod question rabi. Bas okay ra ba mag part-time job as IT student sa New Brunswick is 2023? Makasurvive ra ba as IT student in NBCC if mag part-time for second year school fees? So kana dili na ako matubag yun kung mo-survive ra ba ka diri nga mag part-time ka. Ay magtuwa ng mga agency day nga gusto kay mo kuan mo paibog sa Canada nga nindot kay sa Canada, mag part-time ra ka mabayran ni imong tuition. Actually di na tinuod, imposible kayo. Kung manhi ka diri, kung student ka, make sure lang na nakay kuandaan, na nakay pang 1 year or pang full payment sa imong tuition. Kay imong part-time na ako istorya isa nga student siya, isa single pod siya, kuangon pagali usahay pang bayad sa balay ang iyang makita sa part-time. So una lang ha, 2019 ang katong apartment nga mong gipuy-an sa una 500 rato per month. Nya karon 2023 na nasa ko 950 per month. Same apartment, walay gibag-o, walay mga update or unsa, but mao to ang price almost double. Nga na kataas ang pagsaka sa mga
rent o ang cost of living dire medyo taas na pod. But dili pud ta mo gi-discourage because kanang inyo man ang journey kamo may mo risk ana, but ang dami lang daan nga make sure inyong show money is dili lang para pang show money, hindi dadaan dyan ninyo dire kay inyo kinang magamit. So kana lang sa siguro kapoy na ako padayon sa ako og wildlife photography dire, and I'll talk to you later. Bye. You lifted me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggles never end, but take on my